labiyag ko ti ur-urayen. Wenta sikat at sikala ti ay ayate. Uray no may ride pagtala daw man latar darep-depek. Ket timek mo biyag ko kaskula hidamang mangeg. Sikat ti amin ko, anghel to'y biyag ko. Makaitet ti ragragsak ko, ket nawan ka biyag ko, dito'y sibay ko. Mamalday to'y puso, anghel to'y biyag ko. Luluak tiyumar arubos na inakidama lagi. Dagidi aldaw nga inta sinagrap ni ayat. Ragsak da nga jagresat ngin simangbay alawig day tuwing nga biyag. Ket si kabiyag ko pimanaw binay ba